Ang prime mover ang nagdumili kini sa paghatag og opinyon may tungod sa ilang gibangagan nga nagliki nga tubo sa tubig sa may Circumferential Road sa atong pagbisita kagahapon adlaw Miyerkules Hulyo 31 sa buhatan sa prime mover nga nagdumili kini sa pag-atubang sa DXDD News Team ang branch manager nga si Bibiel Mi Ramirez aron unta makahatag og explanation sa dugay-dugay na nila nga gitrabaho aron usab masayod ang katawhan kun unsay tinuod nga kahimtang. Ang botan usab sa Metro Samis Water District Kunmud pinaagi sa ilang General Manager nga si Rosemary de los Santos hinuon mapasalamaton ang DXDD News Team sa iyang pag-abi-abi kanato sa iyang opisina apan nagdumili usab kini sa pagpa-interview atol sa atong pagbisita kagahapon adlaw. Sa iyang pagkukabildo kanato nga dili siya makahatag og detalye tungod kay ang operasyon sa prime mover man apan aduna siya inisyal nga gitaho kanato nga ang leaking sa maong lugar usa ka service pipe padulong sa Misamis Union High School ug hangtod karon wala pa pod makita sa prime mover kung asa dapit ang maong leaking. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.